imbis sa akong aso ninyo, di lang kita magresulti mga bata, mga kasama. Ani ang sumpay sa akong aso ninyo ni Simunahon na nga naguluhan, ang diary ni Stella. Ay, nagalakaw ka man di ay no? Mauwa ka mahibaw kung unsay event kagahapon? Uy, dali event gahapon. Bestel wa. Sa may event gahapon. Nandi ay. Excuse me, ladies and gentlemen. Alang sa inyong kasayuran, doon na tay classmate din nga kaliwat og mamamarang. Sheila. Og siya mismo, barangan, impakta. Kini, si Stella. Barangan ni, og impakta. Di na tinuod. Ayaw pagtuo sa gisulti ni Sheila kay di na tinuod. Dili na tinuod. Og usa man tong akong nakita, ha? Unsa to? Kadong akong nasaksihan nga nahaguman ni Rodel og mo'y hinungdan nga no ospital siya karon. Unsa man nahitabo? Unsa siya lang? May milupad gikan sa iyang bag. Og maoy mikulatan ni Rodel. Ha? Uy, di mo imo kasi ko yung istorya, no? Ay, writer na yung kaya. Writer na ka. Pero di ko mataan ni mo. Ay, kuwang pa. Char. Hilom na bayot, oy! Ay, bangad sa imo. Patiwasaw na ko. Guys, kini si Stella nga atong classmate, migamit nag-itom nga mahika. Impakta ni siya. Barangan ni. Di na tinuod. Dili na tinuod. Tinuod na. Dili na tinuod. Dili na tinuod. Unsay nahitabo? Ay, teacher, sorry. Naabot na di ka. Nag-practice may para sa among drama sa laing subject. Ay, banti ka lang ako, ha? Okay. You may sit down, all of you. O, Day. Oh, ano ba na itabo gapon? Nituo ka sa mga gipanulti ni Sheila. Why? NN? Oh, never know. Never. Agad lang iyang giingon nga, barangan ka. Nga, impakta pag yun. Siya na, star. Siya na, kay bruha man siya. Bruha ba yun? Si Rodel, gilab din niyang akong bag hapon samtang nagpaabot ko og jeep na akong kasakyan. Og nangahugang akong mga butang, May. Bangag sa ilong. Niya. Naon sa mga, na-hospital yun day siya. O sa mga itabo ni Rodel. Na-Gigi niya, Gigi. Ginagming gaba. Di gabaan siya. May reset niya. Kana kasi siya lang. Kano sa magkana sa gabaan, oy. Gitira sin dakwa. Dili sa kadawat nga mas bright ka pa niya. May. Wala si Papa Rolly mo tubag sa gisuwat ko sa kong diary, ma. May unta og nagmalinaw na siya. Ug makapadayon na sa iyang pagpanaw. Giampo kong imong amahan, anak. Nga magpadayon siya sa unahan, sa iyang panaw. Ug pasayloon siya sa Ginoo sa pag-question niya sa iyang kamatayon. Oh. Ngayon ako pa makaglaon. Si Rodel to sa ospital, ma. Na-ospital siya humanhapsi sa makadaghan sa kong diary. Unsa?
as gawas. Nagpalit pa sa akong tambal. Nang sa manggit ka ka? Nabunog lagi. Nabunog ang akong tiyan. Hasta ang akong naong. Apon akong tiyan, mao'y naggrabihan. Nagkainom naman ako pain reliever, pero sakit pa lang gihapon. Na may nagdagandag ang hangin sa akong tiyan. Maunay akong ingon lagi. Maunay imong gibati karon tungod kay kibarang ka. Kibarang? Kinsa may nagbarang nako? Pangutana pa kay kinsa gabarang nimo? Wa ko'y lain good. Si Stella. Ay, sige oy. Pag-ayo-ayo din ha. Kung ako pa nimo no, ingnon nimo si mama nimo nga mugawas ka na din sa ospital ug mangita mog albularyo nga makatambal nimo. Ug pausin ninyo parang na si Stella ha. Unya ipapatay gyud. Wa si mama. Doon nagihangin nga nakasuot sa kong tiyan. Hindi makagawas. Ang gisulti ni Sheila kanina. Gigibarang kuno ko ni Estela. Tinuod kaya ang gisulti. Gigibarang ko. Rodel, kumusta na imong kahimtang? Estela, ayaw pagdoon ako. Ayaw! O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Ayaw pagdoon ako. Rodel, ayaw kahadlok na mo ni Mama. Di may manghilabot ni mo. Nianhimi si Mama Norma, aron bisitahon ka. Kumustahon ka? Aha. Mao ka na, Dong. Dong, pasensya na gid kaayo. Gibisita ka na mo ni Stella kay nabala kami nimo. Ni Adong ay gidadaan ka na mong prutas. Dili ko mukhaon na. Mamamarang mo. Uy, Mga impakto mo. Ikaw, Estela. Ikaw nagsugo ang tong gamayng libro. Nga kusgan kayo. Nga mihapos na ako. Miduso sa kong tiyan. Niya, sakit pa kayo nga kong tiyan hangtod ron. kining Dong. Ayaw intan may pasanghindi nga mga mamamarang mi o impakta mi kay dili gid taw mi ingon anak, Dong. Gisultihan ko sa nahitabo sa akong anak. Nada sa hangin ang diary ni Stella. Og natinga na lang ang akong anak nga ingon adto na ang nahitabo. Ako, Rodel, mutuo ko nga kung unsay imong gibuhat, dunay karma ini. Kung dautan ang imong gibuhat, dautan sab ang karma nga moabot. Kung maayo sab ang tugbang ini. Sa ato pa. Nakarma ko. Rodel, ang ako cellphone na hibilin mo ang... Uy, nia ang mga impakta. Nia ba mo kay inyong tiwasan si Rodel? Ha? Paggawas mo din yung pamahawa mo. Sheila! Saba, ayaw lang big itukbod. San ikaw ba si Sheila? O ako. Mata na magawas na lang ta. Pagpakaayo, Rodel. Tay pa sa. Mayong sultihan ni bata, Hiwa ni batasan. Wa kabadlong ang imong mga ginikanan sa imong batasang pati. Ay, wa kay labot. Oy, kunon siya akong batasan. Lakaw na mo. Gawas. Sheila! Ayaw lang sila itukmod.
Bilib ko atong bata, maldita nga wa sa lugar. Way batasan. Ginoo na lang mahibaw niya, ma. Oo, Ginoo na lang yung mahibaw niya. Oh, ipasangin na patang duhang mga mamamarang ug impakta kuno ta. Siya may nagkaako sa pag-ingon nato adto eh. Ang ato mga kaila, bisan sa atong kalisod, wa taya maig istorya. Makalma lang. Dito magpada sa atong kasuko. Aw manday, kalmado ba akong pagkatao. Apa na, nasyak lang gikos gipakita niyang batasan. Maayo kinaka-eskwela na ka, Rodel. Oh, human akong pangay pasaylo nimo, Til. Pag biya ninyo ni mama nimo, o ni Sheila. Nawa ang hangin nga maoy hinungdan nga, misakit ang akong tiyan. Unya akong isultihan si mama nako sa akong gibuhat, nga sa nimo, sa mga miagi mga adlaw. Mutuo masabli si mama nako og karma. Ha? O nga, paningkamutan ako. Nga dili na ako makabuhat o dili maayo. Mapasalamatan ko nga nakabalik ka na sa pag-eswela, Rodel. Unsa man? Gisultihan ba ni mo imong mama nga gibarang ka? Og nagkuha ba siya og albularyo aron matambalan ka? Wala buhata sa kumama si. Unya, nganong naayo man lagi ka? Tungod sa gisugo ni mo na ako nga dili maayo, nakarma ko. Ha? Karma? Ay, pastilan ba ni mo, uy? Mutuo man ka anang karma, uy. Basta, ang akong nakita og nasaksihan gyud nga tinuyo tong hitabua. Gibarang ka ni Stella. Di na lang mag-iskot ba ni Stella si? Well, okay. O, karon nga, nakabalik ka naman sa pag-eskwela. Andam ka na ba sa ikatuloy na akong sugot ni mo? Sorry ha. Pero dili na kumutuman sa imong ipabuhat. Nakaamgo na ko. Buutan ba si Stella? Kung dili maayo nga, ako na sab nga pariglahan. What? Wow! Wow, good. As in, nausabi mo una-una, ha? O sa pagipakaon ni Stella, ha? O siyang mama diya ni mo? Nga nagbinuutan ka naman, kunuhay? Ha? Unsa, Rodel? Unsa ilang gipakaon ni mo? Wa masayod ang buwisat ni Stella. Nagisundan ako siya sa pagpauli sa ila. Pobre man kang dako. Kapuyo ra siya payag. Kung unsa man ang inyong sekreto din sa inyong payag, balikon ta mo. Papaso na kung inyong mga sekreto. Palibot sa gipoy ang payag nila ni Stella. Ugwa na sa'y mga tao nga nangaki. Karon, ibubo ko na ning tunga sa litrong ka sa ilang payag. Mga matay na gid murong gabion na Stella o kang imong inahan. Mga matay na mo.
bida tungod lang taon siyang pagkamasinahon. Mubuhat siyang mga butang nga dili bayok ng butang nga dautan ba. Mga bata, mga kasama, sunda na to. Ugmang sunod-supay sa kung aso ninyo ni Simunauna nga naguluhan. Diarrhea tila dinilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitanan. Dalit ka na to sa RMN Drama.